Milagro nga ibilang na itagkap sa Marcelo Garcia ag 2029 ken timanong na ni Romar ngag 2043 kalpasan na nakalasat da manibali di pa nakakuryente da iti sitio Saluden Barangay Banyakaw, Banguedabra. Ang alen dati sa kiti nagduduma paset ti bagida gapoy ti pasamak. Istorya ni Marcelo manariman ti panangiwait na di si Perlins para iti atep ti family house da idinta na kuryente da. Hanggang matang mo sir nga kasi kami ti mapasamak kung may dagkat yan ti kwa. Nga mga nid so di assertive na kukuha. So nga nakuha kami nga duwa. Si Perlin si giganan Kuwan nyo. sir. Si kati asi dagyan di Jinti ko sir yung wire nga mga ko. manometro ka dayo. Asdug lang sir. Nga angkong mga asdug sir. Tambok adayo day palaeng. So nga di nakakita kanya may kinunot na ko na di ko. Di si police nga yung panyinti wire nga bakit datang kipad ko sir. Jinti wire nga ko. So magmano lang ang metro ti kadayo na tunggal may sa daytay kapsat anak kay game ti si Perlins. Tulok sa diretso na ikali. Na medyo nalo nang amin. Nigabsat mo dita. Tapos nagdang kami data sir. Nagabay Tati kayo. ulo minga dua. Nagsabay kami sa nagdiso. Ya di mo Siguro, di, nakakalang day. Ada nakabatay di may saka na Yan, nila dagdan. tapos di saka na di banger. So nabababaso na siya nga ato tay tinagapak. Mas mala diretso na lang tan. Nam. Di ko di ko na nan sir maputa mi lat tajari namin nga grosod kami sir nga diretso. Kit ami daga sir nga pagdiswami. Awan ti marami dam mi sir talaga nga nagdiretso kami. Apag matak yaading ko kaabay ko ulo na. Nga yaading ko anong pilitin na tagang angas ng nyor Castilla ta marami dam. Tapos di sa ima na lupay-pay sa. Tapos dati kumot slalatan awan tito lang nan sir kuno ganak kastar sir ka nagluluan ng alos agtayak pa ni kasi kum tatakmayatan sir. So diyan mo ko na nabiyag kayo. Dakkel nga yung mga nagserta. Di last month siguro naalaman ti may panggap ti kuryenten. Di barenak ti may absir nga tinalahitan naman ito yun sir niya. So man ti naggapon nan. So dakkel yaman. So ana mamumag yamyamang kinapod yun sir. So nga Naitaray ti ospital daytay kapsat ken napagawid metlaing kalpasan na nataming da. Inlalawag ti Abra Electric Cooperative na sarok 7,000 ti voltahe ti kuryente ti primary line da iso anas ken ti parang liklik ang masagid when umasidig iti linyada. Uray no jay handa may sagid kada sa amin, ada jay flux ngamin ni kuryente, electron flux magnetic field nga na rin. Nga uray no adayo ka pala yung jay. Sulnutin na ka uno tay groundin na kan sir. Kaya sa unda jay nasagid mo rin jay flux nga ligos hindi kuryente sa riyan. Tatan no jay may isang terminal sir jay 3-phase line kit nag-loss isuna. Loss kaya sa unda jay nagpalo ka yung connection. Automatic sir nga the computation dito nga wire sumanib da yung neutral line. Kaya nasa sir ada return current the neutral line. Ngem ti existing sir awan kumati kuryente na riay. Kalikagong ti pamilya Garcia ken di karobada ini pa naka-relocate kumadag iti linya ti kuryente ti Abreco ken masimpanay ti nakairig a poste ti lugar. Dagos med ngayon pasigurado ti Abreco nga aksyonan na ito airport ken kidaw day ti paning report kari ti makita pa'y a problema. No daman nagpabalay, daman jagpukan ti kayo nga yung ti parparangan da. Handa nga antisiparan da kumapor yung panakakuryente da, handa panunote nga adayumot. Ilaw dawat mi lang sir, i-report da kuman yamin, da makita giriray. Wala pa yung hangaraten, no ti madlaw da ka talaga nga sidig nga matumba unong yaman. Pilang ilaw daw niya pinag-report na lang sa tanong mamami nga dagos. Mabaling report kani ti Kasigara Sub Office when report di Abreco hotline number a 0956-072-1510. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.